sa Espiritu Santo. Amen. O Isus ko, pinaagi sa putli uyamot nga kasing-kasing ni Maria Santissima, ihalad ko kanimo ang akong mga pag-ampo. Buhat ko, kalipay ug mga pag-antos nining adlaw, uban sa santos nga misa sa tibok kalibutan. Ihalad ko sila alang sa katuyuan sa imong mahal nga kasing-kasing, aron maluwas ang mga kalag ug kabayaran ang mga sala. Ihalad ko sab sila alang sa katuyuan sa mga obispo ug kaparian, ilabi na sa mga apostolado sa pag-ampo, nga magkahiusa unta ang tanang mga Kristiyanos sa tibok kalibutan. Amen. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon ni Halangdong Teofilo Kamomo. Makagahom ug kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad, Halangdong Teofilo Kamomo, sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo, isip pari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panag-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasingog niining imong alagad, mapaubsanon kaming nangalyupo kanimo, nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod. May guntang pag-usap, mga igsoon ko na ni Kristo, atong pilgrims karong adlaw sa atong ikalimang adlaw nga Misa de Gallo, nagikan sa Barangay Kiyot Council and Staff, Barangay Kiyot Senior Citizens, Julius Bake Shop, Kiyot, sa Rose Farm ay Kiyot, with Area 5 Chapels, Gutyan Subdivision, Kiyot Proper, Kida, Suran Urbanpur, Bacalso Compound, Bugo, and Idyang. Atong choir from World Apostolate of Fatima, atong mas sponsor karong buntaga, Mrs. Marcy De Chosa and family.
Ang musaulog sa itong misa karon ang ato ang parish priest, Reverend Father Promencio Mahusay. Palihog manindog. Ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaka ninyo. Maigsoon, mandam ta pagsaulog ning Santos nga misa ikalimang adlaw sa atong pagpangandam, pagsaulog, paghandom sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Uban sa itong katuyan o intensyon, hinilsulan ang mga sala, mga kita sa gugma, pasaylo sa atong Ginoo.
Kaluyan unta kita sa Dios magagagahom sa tanan pasaylon sa atong mga sala dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Magampo kita. O Diyos, pinagi sa pagpahibalos anghel ang imong pulong nga dili kag asoy gidawat sa putli uyamot nga birhen o gihimo mo siya nga puluyanan sa Dios puno sa kahayag sa Espiritu Santo. Itugot nga sa pagsunod namo sa panag-ingna ni Maria, makatuman kami nga mapabsanon sa imong mga kabubuton, kini among ipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas, pangayog milagro sa imong Ginoong Dios, bisag kini adto sa kinahiladban sa Siol o sa kinatumyan sa langit. Apan miingon si akas, dili ako mangayo, o dili ko sulayan ang Ginoo. Og miingon si Isaías, busa pamati, ubanay ni David, dili pa baigo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios.
Busa ang Ginoo gayod, muhatag kanimog timaan, ug kini mao nga usa ka batan-ong dalaga manamkon ug moanak ug usa ka lalaki, ug nganlan niya siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Masudla ang Ginoo kay siyang hari sa himaya. Iya sa Ginoo ang yuta, ug ang kapuno niini. Ang kalibutan, ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod, ibabaw sa kadagatan. O giligon kini, ibabaw sa kasapaan. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabaro sa iyang balaan nga dapi. Siya kansang mga kamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtingwa sa walay hinungdan. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo. Usa ka ganti gikan sa Dios nga iyang manunubos. Sama nini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa nawong sa Dios ni Jacob. Pasudla ang Ginoo kay siyang hari sa himaya.
Ang Ginoo maana kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa ikaunom ka bulan, pabmagdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang Anghel Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea gikanlag Nazaret. May mensahe siya sa usa ka batan-ong dalaga sa layuran sa usa ka lalaki gikanlag Jose, kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae ug miadtong anghel kaniya og miingon, paglipay ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria, pagabati niya sa mensahe sa anghel og namalandong kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Og mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria kay gikahimut-an ka sa Dios. Magmabdus ka og manganak og lalaki og nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Ug si Maria mingon sa anghel, ulay ako, unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug mapabilin ang gahom sa Dios diha kanimo ug tungod niini ang balaang bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente si Isabel, giingon nga dili na siya mo anak apan karon ikaunom na kabulan sa iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo kay walay dili mahimo sa Dios. Og mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. O mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag ka natong tanan. Madungog ba ang tingog? Madungog. Ano yan nakita sa ikalima nga adlaw sa pagpangandam nato, paghandom sa pagkatao sa atong Ginoo. O atong nabasa ang Ebanghelyo, asa nato ni madungog sa debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Di pa rin pa, huy. Naminaw mo sa Ebanghelyo? Awa di ay. Asa na to ni madungog? Kining mong Ebanghelyo. Sa debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Mo gini, di mo gin mo maningog. Sige tagpangutana way matubag, kapait rapod. Asa ni? Asa ni? Asa? Unsay debosyon? Nari debosyon annunciation. Santos nga Rosario, unang misteryo sa kalipay, the Annunciation. Sakto ba? Oh, naglingo-lingo mga uban, kalisod ani simbahan Katoliko ni dili ay magklaruhay ta. Ug usa sa mga timaan sa gitawag balay alampuanan tapukanan sa pagtuo kung relihiyon, relasyon nato sa Ginoo ug sa katawhan ang simbahan Katoliko mao ang pagdebosyon sa Santos nga Rosario, ang paghatag og bili sa mahal nga Birhen Maria.
O gibilin niya ang usa nga kahimuan, debosyon, ang Santos nga Rosaryo, aron kita mahiusa ngadto kaniya ug ang mahal nga Birhen Maria muampo uban kanato og kita diha kaniya. Wa ta magampo niya ha ato gining klarohon kay sige hapog balik-balik ang atong mga kaigsuonan nga tuwa sa laing pundok. Kamong mga Katoliko nagsimba ni Maria. Gitubag na oy pagtuon gud mo kamo sige pangutana. Gitubag wala musimba ni Maria kundili sa paglitok sa debosyon sa Santos nga Rosaryo kita naingon iampo mo kami. No? Namaraig ning hangyo ni sangpit sa mahal nga Birhen Maria nga dada in taon kining among pangapangandoy diha sa pagampo ngadto sa Dios kay ikaw inahan man sa Dios nga nagpakatao. Wala magampo. Ug atong nadungog kining gitawag annunciation. Unsay pista ani? Ano napon mo tubag? Ako'y pangutana, ako'y tubag, ako tanan, unsa man inyo daw lamps. O paet, ginalang. Ato ning agong tahon basig sunod tuig pa mo manubag. Unsang pitsaha gisaulog ato pagkatao sa atong Ginoo? Kuyawan kung mapariha mo kagahapon sa Ebanghelyo nga si Zacarias na amang. Ako sa sampulan kas Ginoo no kay di na mo maningog. Moning na amang nagpakahilom wala maghilom. Oh. Kang San Jose ni hilom. Kang Zacarias nagpakahilom kay di na gyud katingog. O karon nitingog ni si Maria pagpangutana sa anghel. Unsa pitsaha ganito? Ang Christmas ba unsa pitsaha? December 25 minus 9 months. Unsa? O March 25 mo na pagsaulog di annunciation pagsamkon pagsabak sa mahal nga Birhen Maria sa batang Hesus nga mahimo nga mataw sa kalibutan gipanagna ni propeta Isaías nga nag-ingon ang babae nga ulay manganak ug batang lalaki o pagatawgon nga Emmanuel nga sa ato pa ang Dios uban kanato. O gipadala si Anghel Gabriel naging istorya ni Maria nitaho siya sa plano sa Ginoo diha kang Maria. Ang atoa kanang gitawag simple nga pagtaho, reminder gitawag og announcement. Sa mahal nga Birhen Maria, annunciation. Direkta nga balita gikan sa hingtungdan ngadto sa gibalitaan. Ang announcement humana gipasa-pasa aron magpahinumdum. Ug unsay nahitabo aron ta mahuman. Mitingog si Anghel Gabriel, ang Ginoo naguban og panalangin kanimo pag-ayo. Unsay tubag ni Maria, nalibog og namalandong siya ni ini. Libog ganita ayaw sibog. Malandong. Pangutan-a ang imong kaugalingon, unsa gayud ni kabubuton sa Dios sa atong kaugalingon. Ining ikaduha nga sitwasyon sa kalibog, muhunong mamalandong. Og dayon mangutana. Nalibog si Maria pagkabati sa mensahe sa anghel na malandong siya unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Kung itubag ang anghel, ayaw kahadlok Maria kay gikahimutan ka sa Dios, magmapdos ka og mga anak og lalaki, nganli siyang Hesus. Ang Ginoong Dios naghimo kaniyang hari sama sa katigulangan ni David. Og si Maria nangutana, ulay ako, unsaon man pagkahimo ni ini.
O may padayon ang ilang gitawag conversation, dialogue, no? Na inisulti, na inaminaw, na inaminaw, na inisulti. Apan aron masabtan ang pagsulti ug paminaw, kinahanglan nga mamalandong, musulti og mangutana. Og si Maria mingon, "Olay ako unsa man paghimo niini ug bitubag ang anghel mukunsad kanimo ang Espiritu Santo. Tungod niini ang balaang bata tawgon nga anak sa Dios." Ug aron malig-on ang iyang gitawag pamalandong ug pangutana, gisuntian ni Anghel Gabriel si Maria, "Hinumdumi ang imong paryente si Isabel giingon nga dili na mo anak. Apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo. Nganuman, kay walay dili mahimo sa Dios." O katapusang sulti ni Maria, iyang gidawat, no, gikan sa pamalandong pangutana, pagtubag sa tinuod nga tubag. "Sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta dinhi kanako ang imong gisulti." Og naay katapusan nga gisulti ang narrator diha sa Ebanghelyo ni San Lucas. Nanindot paminawon, og mibiya ang anghel kaniya. Papa di mahuman pagsulti ni Maria, naay pagbiya sa anghel. Ano itang sugod balihon na to? Og mibiya ang anghel kaniya. Nganong nibiya man ang anghel ni Maria? Lahi ng gibiyaan o mibiya, ha? Biyaan ng kas anghel, una kasabot sa iyong anghel sa imong kinabuhi. Apan kung mibiya, dili na kinahanglanon nga kuyugan, kay nga naman, si Maria puno sa grasya. Ang magbalantay ni Maria, ang anghel, wala mo kuyog-kuyog niya, nga naman, ang grasya anaa kaniya. Sa debosyon sa anghel nga magbalantay, no, namatay debosyon ana, the guardian angels, kaingnan kita sa pagtulunan sa simbahan, nga magkatag usa ka nato mahimugso sa kalibutan, adunay gitawag guardian angel nga mubantay kanato. Nganong wa naman mubantay? Nganong gibiyaan man ta? Kay di man nato sangpiton. Una sa tanan, ang pipila na to niini, wa na mo tuo. Mailang inikagamay pang bata, kay tudluan ta sa maong debosyon. May kita mulitok, ana, no? Sa gitudluan, my guardian angel. Sa sunod, ana, magyapong hinumdong. My guardian dear, to whom God's love entrust me here, ever this day be at my side to light and guide, to rule and guide. Amen. O sayon na sultion. Ang binisaya, di kita kahibaw ng binisaya, kasayon ang in English. Apan na version sa uban, ana, labi na sa mga dagko, musangpit gihapon sila. No? Anghel kung magbalantay, ilan ang version, ha? Dili ni pagtulunan simbahan. Ilahan eh. Ilang interpretation version. Anghel kung magbalantay, santos kung asangay. Kadungan man. Ako iiway sa mga panuway ug batig panagway. Ilahan ang version. Gisangpit kanunay ang anghel ang mukuyog na to. Apan ko nang atong kinabuhi, wala sa grasya, ay mubiya na ng anghel. Ug manang naay mga hitabo sa tong kinabuhi, atong tanawon dayon, nganong naay pagtugot o nahitabo ang mga katalagman o dautan sa atong kinabuhi. Bisang nituo ta Ginoo. O nituo Ginoo apan wa mo sangpit sa Ginoo pinaagi sa atong mga anghel. Apan ang Maria lahi. Mibiya na nga naman dili na kinahanglan kay ang Dios anaa uban kaniya diha sa iyang sabakan. Ang Emmanuel, ang Dios uban kanato. Ato ding ibutang dayon ang kahimtang ni Maria katong tulo ka higayon sa mga kahimtang o dagkong desisyon sa atong kinabuhi unsa may atong gihimo. No? Mga problema, mga sitwasyon, mga suliran, unsay atong gihimo.
O ngilngig kang pagkatao, kung nakay problema na yung mga sitwasyon, may ngunin ka, kaya na ko. Ako rin na yung buhaton, ako rin mahimo ani. Plano rin ka. Huwag ka man, imo rin buhaton. Nya, di na magkadimao, sangpit na ta Ginoo. Nawahin na. Gibiyaan na tas Ginoo, pinagis anghel. Kinamay tulo ka hugna sa atong pagharong sa mga pagsuway o problema, sitwasyon sa kinabuhi. Kanang gitawag pagtanaw, pag-aninaw ni ining sitwasyon, noon sa mani. Ikaduha, ang pagbuhat ni ini, o ang ikatulo, pagsusi ni ini. No? Pagtanaw, pagbuhat, o pag-aninaw. Kung kining atong ibuhat, sibo ba sa kabubuton sa Ginoo? O sa daghang higayon, ingon aning atong ibuhat. Ang pipila ka nato, moralago, ako ra, kaya na ko ani. Ako'y plano ani. Ako'y himo ni ini. Ako'y implement ni ini. No? Nasa una o ikaduha. O gining katulo, magkayagaw na gani, sangpit na dayo Ginoo. Kasagaran na nato, mon mahitabo. Ang uban po, di gyud sangpit Ginoo, mahimo ra gyapon ni. Og mao nang atong kinabuhi daghang higayon, na naa ang kalisod murag naputos ta sa kalisod, no? Nihimong rason ang kalisod. Og nasa tay binisaya ana, nanghuam na sad ang mga in English nga pulong sa ato daghang rason ba, no? Many reasons nga nakaguliyang atong kinabuhi. O niya ang pagka-English ni ana, ingana man na because of this. Kung English pa, sa ato, nanghuam sila. Napuno ta sa rason, nga wa magkadimao, kaya watang sangpit sa Ginoo. Ang atong sitwasyon, gitawag na ito, nagka-bikos. Di ba? Kung man binisaya na to, para na kung pagkadaroon ng pataas, I don't know, sa mga younger generation. Wa na nagka-bikos ang akong kinabuhi. Ang English, because of this, I never called God to help me, my guardian angel, and the rest of company of angels to help me doing this. Because of this, nagka-because ang akong kinabuhi. Kaya nagtuo ta sa daghang higayon, nga kita ray ngilngig, kita ray kamao, ugway labot ang Ginoo, apan kung di na ganin na ito mahimo, tawag na dayon sa Ginoo, o pasanginlan pang Ginoo. Og nindot hinugtukan ang paagi sa mahal nga Birhen Maria. Wa siya muhilom, kundi nangutana, nagpakahilom, aron ang iyang pagtando sibo gayon ug haom sa kabubuton sa Dios. Og mao nindot paminawon ang katapusan nga gisulti sa ebanghelyo o bibiya niya ang anghel. Kaya naana ang grasya sa Dios kanunay sa atong kinabuhi. Pangutan ako ang atong kaugalingon. Sayo sa buntag, kisay atong gisangpit. Ang Ginoo ba? Ang mga butang ba? O kinsa ba? O sa pagpadayon sa mong adlaw, isangpit ba nato ang Ginoo og naminaw batas siyang kabubuton? Siya ba gayod? Kita ba ang butang o panghitabo ba ang atong isaligan? O ginigtapo sa adlaw, ato ba ning gisusi ang tanang buhat sa atong kinabuhi og misangpit batas sa Ginoo? Naminaw batas Ginoo og namalandong bata nganong gihimo ni nato sa matag adlaw nga wala muhaom sa Ginoo o bihaom sa iyang kabubuton? Og nindot hinugtukan ang sitwasyon sa mahal nga Birhen Maria aron sa matag buhat nato sa matag adlaw muhaom gayud kini sa plano sa Dios alang sa atong kaugalingon, sa atong kayuhan ug sa uban. Unang niining ikalima nga adlaw sa atong pagpangandam, paghandom sa pagataw sa Ginoo, atong paapilon kanunay ang Ginoo nga nagsulti kanunay ug nagpahinumdom kanato sa mga butang nga atong himuon subay sa iyang kabubuton. Amen. Manindog ang naglingkod, mangmata ang nangatog.
Nagtuo ako sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit, sa yuta, o kang Kristo yang anak kabugtong Ginoo nato, gipanamkon sila lang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Birhen, gisakit sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay o inubong, ikunsad sa mga minatay sa tulog adlaw na banhaw, isa ka sa langit, naglingkod sa tuo sa Dios ang Amahan, magagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kaambitan sa mga santos, pasaylos mga sala, pagabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan. Magampo kita ngadto kang Kristo nga atong manluluwas nga mianhi sa kalibutan diha sa kayano o kamapausanon kinsa mobalik pag-usab sa katapusan sa kalibutan inubanan sa gahom o kinaiya sa pagtuo kita moingon umari ka Ginoong Hesus. Sukaranang bato nga naghiusa sa mga Hudiyo ug mga Hentel. Umari ka ug himua ang tibuok kalibutan nga mahiusa diha sa kaangayan ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Uyawi ni David, umari ka ug iapil sa paghingpit ang mga Hudiyo diha sa imong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Bituon sa kabuntagon, banag-banag sa kaluwasan, umari ka og lamdagi ang tanan nga anaa sa kangitngitan, sa sala, ug kadtong mga walay pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dadangat to sa kinabuhing walay katapusan, ang amo mga igsuon nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Jesus. O Ginoo, ang tanang katawhan nagpaabot sa imong pag-anhi, dan agi ang among kinabuhi diha sa imong kaluwasan nga tunhay, uban sa pangalihan sa mahal nga Birhen Maria, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mang lingkod, akong gihaw atong pilgrims, Barangay Youth Council and Staff, Barangay Youth Senior Citizens, Julis Big Shop Kiyot, Rose Pharmacy Kiyot, Area 5 Chapels, Good Chance Subdivision, Kiyot Proper, Kita, Suran, Urbanpur, Bacalso Compound, Bugo Idyang, kuyog sa atong mas sponsor, Mrs. Marcy Dichosa and family sa pagkuyog sa atong offertory procession.
Magambog kita mga igsuon, ang ako inyong halad sakripisyo, dawaton sa Diyos Amahan makagahom sa tanan. Tambungi o Ginoo kining lalagsang sakripisyo aron nga sa among pagsalmo tining Eucharistia, madawat namo ang among gituhuan nga gipaabot uban sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan ngay matarong gayud. Magpasalamat kami kanimo kanunayog sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhigitag na sa mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gi matuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan magbubunyag, gipaila siya diha sa pag-abot na haniya, siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nagandam kami, pagsaulog sa iyang pagkatawo, aron inagabot niya iya kaming makaplagan nga nagtukaw og nagahampo. Tugod ang among mga kasing-kasing sa kahanangopog pagdayig, busa uban sa tanang anghel mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog silang wayhuno nga pagahawit. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, may hatag ni ini ngadto sayang mga tinunan ug miingon,
Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikani ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isang yawang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa pagpasakit kamatayon pagabanhaw na Hesus Kristo, naghalad kami kanimo, Amahan, pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip ang hayan matubang molagad kanimo. Himo kami mga lawat sa lawas dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Ug hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban sa among Santo Papa Leo XIV, Arsobispo Alberto, sa tanan mga obispo kaparian tanan nag-alagad sa imong simbahan o gatilingban. Hinumdumi ang among maigsuon nga nanghamatay na kinahanglan sa pagampo, hikalimtan sa pagampo wani nagampo kanila. Ilabi na sila among giapil ni ining santos nga misa. Malaumon mabanhaw silang tanan ug ang tanang nangamatay sa imong gugmag kaluoy, dad-a sila pagsudong sa kahayag sa imong naong ug kaluoy kaming tanan. Himoa kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga yambana sa imong mga apostoles, mga santos ug mga martir, nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanilang tanan amoy ikaw nga daygon ug himayaon. Pinagi na Hesus Kristo imong bugtong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Bagang pagita sa mahanawiton mga pulong itudlo sa atong manunuhubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang daotan, natagi kami sa kalinaw sa among panahon karon, tinabangan sa imong gugmag kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, mahalayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot nga malaumon pagbalik na Hesukristo among manunubos. Ay mo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahanduran. Ginoong Jesucristo, nagayon ka sa mga apostoles, ang kalinaw, bilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa, Ginoo, ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton. At agi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw, buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sa unay, panagdait, panag kaninyo, peace be with you. Kini ang kordero sa Dios, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ang Dios nga nagpakatao diha sa mahal nga Birhen Maria. Bulahan kita gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo.
ginampo kita. Ginoo, bantayi sa imong Diyos nung panalipod. Kami nga gibusog mo sa langitong kalano ng Eukaristiya. Himua nga kaming nangalawat malipay diha tungod sa panagdait uban sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Palihog manglingkod lang sa pahibalong pasalamat. Nagpadayon sa gihapon ng ato ang pagdawat o mga donation in cash or in kind para sa ato ang adopted parish, ang Santo Niño Kuasay Parish sa Nailon, Bugos City, Cebu. Agig pagsaulog sa ika-50th founding anniversary sa ato ang parokya, aduna kita ipahigayon nga mass wedding o confirmation sa bulan sa Pebrero 2026. Ang deadline sa pag-submit sa mga papeles para sa mass wedding karong Enero 11, 2026. Nagsugod na ang ato ang pagdawat o pagpanglista sa confirmation alang sa dugang information duo lang sa ato ang opisina. Karong December 30 ang ato ang dedication of the church at the same time Parish Family Day. Iniga December 24 o December 31 ato ang midnight mass magsugod alas 9:30 sa gabi. Sa December 25 o January 1 Sunday mass schedule. Sa mo sponsor sa ato ang Misa de Gallo, Midnight Masses, Christmas and New Year's Day Mass, palihog lang pagduol sa atong opisina. Ugma sa ato ang ika-unom nga adlaw nga Misa de Gallo, atong pilgrims magagikan sa Parish Youth Coordinating Council, Ministry of Altar Servers, Migrants Family and Family Life Apostolate, Holy Cross Parish Chapter with Area 6 Chapels, Mayupay, San Carlos Sites ng Kabil, Santa Lucia, Colis, Liberty, and Antuanga. Atong choir ugma, ang Voice of Angels Choir, ang mas sponsor, Gloria Yu, Jojo Monet, and family. Ato mas presider ugma, si Reverend Father Nomel Rico Arsolon. Ngayong bahina, atong pasalamatan atong mga kaigsunan, mahihatag sa ilang oras, katakos ug maghandi, aron magmalampuson na ato ang ikalimang adlaw nga Misa de Gallo. Ang ato ang mga tanod o beeper from Barangay Basak Pardo, headed by Cap John Tumulak, sa ato ang CCTO and police officers nga na-assign sa atong parish, sa ato ang mga pilgrims, Barangay Kiyot Council and Staff, Barangay Kiyot Senior Citizens, Jolies Bake Shop Kiyot, Rose Pharmacy Kiyot, Area 5 Chapels, Good Chance Subdivision, Kiyot Proper, Kida, Suran, Urbanpur, Bacalso Compound, Bugo, and Idyang. Sa ato ang mass sponsor karon, Mrs. Marcy De Chosa and family. Sa ato ang liturgical servers, sa atong choir, from World Apostolate of Fatima, sa atong mga lectors and cantor of the psalm, sa atong gift bearers, sa atong greeters and usherates, Liturgical Arts and Environment Ministry, Digital Communications Ministry, Ministry of Altar Servers, Extraordinary Ministers of Holy Communion, o kaninyong tanan, nga mitambong sa atong ikalimang adlaw nga Misa de Gallo, daghan kayong salamat. Taga atong masipang pakpak, pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang mas presider nga nagpahinumdum kanato nga atong hinuktukan ang sitwasyon sa mahal nga Birhen Maria aron sa matag buhat nato sa matag adlaw muhayong gayud kini sa plano sa Dios alang sa atong kaugalingon, sa atong kaayuhan ug sa uban. Atong papilon kanunay ang Ginoo nga nagsulti kanunay ug nagpahinumdum kanato sa ngamutang nga atong himuon subay sa iyang kabubuton. Ang ato ang parish priest, Reverend Father Promencio Mahusay, tagaan itong masipang pakpakpasalamat. Ning bahina, ato na sa idayan-dayan ang atong bayong. Ang atong bayong harvest gahapon diri sa center, niabot kini og 12,774.50 centavos. Ang share sa Bilya Kalubuhan, 2,317.50 centavos. Total gahapon, 15,092 pesos. Sulod sa upat ka adlaw, niabot na kita og 60,379.61 pesos. So, katong naa din sulod sa simbahan, kamoy una mo dayan-dayan sa bayong, choir, palihog ko sa music, pwede na manindog, aran ato idayan-dayan ato mga bayong sa ato ang Advent trees.
Umanatog pasalamat ang Ginoo ato sang dasigon ang tanan nga niya karon dinhi. Ang nangari, ang di makaari o di gyud moari. Atong pagpakan ang tanan. Salamat sa pag-ano. Manindog alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo maanaka ninyo. Manalangin kaninyong makagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Halad ng misa, dadon natugog magkalinaw ni Kristo.